Guys, putar na sa kong atay sa manok ko. Sudan sa panihapon na pod, lain na pod ni nga. Sudan. Atay na pod ni sa manok. Ini kakaroon akong lutoon guys, oh. Atay sa manok. So, guys, yan akong gutad akong kuanan ganiya, oh, gipiyuhan, oh. Atay. Pakulang pagid siya kuan, pagsabaw. Intos-intos. Luto lagi siya guys. Oh. Wala na siya. Kalakay sa sabaw. Guys, luto na gid akong kan guys, oh. Kung luto nga tayo. Yeah. Okay guys, mamaya punta. Mamaya punta. May kayang atayo. Kami magkakaon yung makingamot guys.